Ay, good morning vlog. Good morning. Welcome to my guys. Kuan mi guys kanang sorry mi gamay guys. Nag-uli mi sa kong misis o yusbo din ako pasalamat ang ato ang mga subscriber ha. Salamat yung kayo ninyo sa paspasin yung pag-subscribe na mo taon. Thank you kayo. Salamat yung kayo vlog ha mga kakigol. Thank you mga kakigol. Morning kayo mga kakigol. Thank you. Nya ni ami kay nami atuon sa Bukirang Bahin sa Kampusais. Matog ito. Kampusais nya Litso na lang. Litso na lang may mga ton lang misad sa Kamputso. Mga kampo mo ni sa una mga guys. Ambot nga nugingan lang ni kampo. Uy, ako di pa ninyo nga ako nang gipa-edit ang katong salida na to nga sa una katong umuang apo ni God, the wonderful ha. Pabuta to ninyo kay hapit na to mga kakigol. Makita na to ninyo. Gamay pa ko anak ato mga 10 anyos pa si Aldwin. No, mao na nga pabuta to ninyo makalingaw sa to. Doon na po tayo taro nga istorya po ng ato ang apo ni Sigot the wonderful. Mao na to. Paduong namin dito sa kuan vlog sa Kampusais. Manipis. Mga kakigol. Mao ni among gigitawag og manipis kay ang agianan dinhi. Nipis kayo. Nipis sa una, nipis gyud kay ni daghan mga tagak nga mga kuan dinhi sa mga sakyanan sa una. Daghan mga tagak. Kay gamay ra ang daan. Mao na nga gitawag ni manipis. Mao ni kinalawman sa padung sa Toledo City. Kampusais, Arimidiri Agis, Tabunok, padung dito sa bukid sa Kampusais. Nya ako niya ipakita ninyo ang mga view dito. I-open sa nato, guys, i-post din nato kay para masumpay sa nato, okay? Thank you kay guys. Usbon ako. Salamat kayo. Lord, thank you Lord. Salamat Mama Mary. Salamat. Thank you. God bless. Bye-bye nyo guys. Bao din ni padung namin dito, oh. Hindi man hindi man ni matuyo guys. Oh my god Papa. Hapit mi kadas mo guys. Ako na lang pabi. Hapit mi kadas. Ako lang. Pabi. Dili ate. Tubang na to dito. Ay nara dayo guys. Ana dayo. Wag yun guys. Makaigo ka di. Ano na guys. Sige guys ha. Masig mo kadas mo dyan diri na. Nag-tricycle guys. Sige bye-bye sa. Bye-bye. God bless. Hi mga kakigol. Mao na rin. Mao ni dapit lang nitiban mga kakigol. Kaning Tabunok. Tabunok. Talisay City. Ang hiling na traffic mga kakigol kay Kami nagtuan. Ay. Naghanap komentaryo kung misis mga kakigol ay natural mo gina nga sa asa ko no kay daghan mga mapasayro ngita mo pasayro mga sakyanan. Anak mga kakigol ay na traffic kita kana daghan po mga dagkong sakyanan din ni kakigol padung sa South Dapit padung to sa Uslob Sambuan mo na traffic yun din kay anhiman din nguno mga dagkong sakyanan kay padung naman sa flyover sa Tabunok. Ano diha mga kakigol. So mga kakigol, babay sa ha. Ipakuan pa. Wow, mga kakigol. Ano yung palit mga kakigol oh. Ano ni ilahang pitsi dari mga kakigol sa Tabunok. Sa ilang nitiban dapit. Ano ni ilahang delikasi pagkain nalamig kayo. Hakin mo tala na eh. Alan no. Ay lang dong. Kadiyot mga kakigol mga bilison mo. Mga kakigol bilison ko rin kamigo mga kakigol. Enforcer. Okay, thank you kay Dong. Okay, thank you kayo. Salamat na nagipalusot kita misa ato ang mga kagalaan po rin nga mga enforcer. traffic enforcer sa Talisay City. Traffic enforcer. Kailangan di panguluhan ni Mayor Samsam Gulyas o ni Vice Mayor Alan Bukaw.
sa mga konsi. mga konsihal. Thank you kayo ni Sir Ricky Asnar. Na din nga anak ni Noy Tiban si Talister, konsihal dari kuling Noy Tiban. Ni wapag yun may kalusot aning merkado sa bunok mga kakigol kay Porte Mangyong Lisuras daan dito rin nga tagadaghan mga kayong mga sakyanan doon. Sabi na sa Baduron tabo sa diri. Nang na okay na mga kakigol. So thank you me. Praise God, thank you Lord. Thank you, God. Doon na mis bukid mga kakigol. Thank you. Padahong na ta. Nga, Okay. sa ding ipos ha. Okay, muna ni ang Kapukotro vlog. Oo. Kasi panahon ako kay vlog kay tapsingan niya ta. Muna dako kay vlog ako. Go kayo. Ay panahon vlog. Okay vlog. Ako'y gunit pa din. Ako'y gunit. Ay sa vlog ato lang sa pahina. Paunahon yung mga dagko vlog. Okay, muna ni Kapukotro vlog. Kita na nato padung na ta sa Kampo 5, Kampo 6 aming nagyanan padung kuan siya vlog kaning mao ni siya shortcut padung sa Toledo City kay adto ka maagig naga mudagan og pila ka oras dito mga oras kapin gyud kani dinhi 45 minutos ra kun ari ka moagi sa bukid padung dito sa Kampo City dili Kampo City, Toledo City vlog. Mo ni, mo ni atong agian. So, sige vlog, babay sa ha. Okay. Tulo na to kay bot danta sa oras sa atong video. Okay, babay. Yok ma. Kasad ka rin. Okay, vlog. Mauna ni Kampo 4 vlog. Yan kami. Gunit. Ay, yung vlog. Uyugas kamera vlog eh. Sige lang vlog, saon nga. May money vlog. May mga kananan din yung vlog. Skillet. Tayan sa Kampo 4 vlog. Kaning ubos ani sa una vlog, mga bata pa mi anhim maligo din hi. Kay kana din ha ubos. Maligo din ha kay ang mga kaliwat pod mga nakurda vlog namin yung upog mga kula mo na nga naka standby pa ko diri bata pa ko mga 6 7 anyos pa ko indot pa kay dinhi no pa kay lugar pa kay mga balay nya des ubos namin gitawag og limaw diha adto yung mga ligo yung ligo sa limaw nya mo to siya gitawag na og lunangan sa mga bata dito dapita sa ubos padung na mis Kampo 6 vlog ha mo na ni padung mga agianan sa Kampo 6 Kan okay na ikata ka sugat. sa paa ni akong tupad vlog ay kita tata sa una to pag drive ug magpiyong ta vlog do probida nung tagtanaw. Sige vlog. Oo, sige. Babay sa ninyo ha. Vlog mo na kanang butang na to stage sa ilahang barangay brad. Kanang stage din ha. Namin magdrama din ha. Kung bitaron may show dari sa Kampo 4 sa si Marshall pa. Marshall Bregondo. May ato ang kapitan din yung napita. So, sige vlog. Bye-bye. Yan to bag diri. Okay vlog mao na ni padung sa Kampo 6 vlog kanina pita din ni giusap gitarong ni nila kay anhim go din ni ang kargado landslide tungod ng mga bukid diha nga puting buka sa kuan sa mga bato didi. Mao na kani mao na ning padung sa Kampo 6 vlog. Ya, Kampo Kalumbangan. Kampo Kalumbangan. Sa Kampo Kalumbangan din eh. No. Daghang mga padung patangas di siya vlog. Kung usab gipadakan na diri mga daan kay tungod niya tong miagi sa unang mga panahon nga puting pisa ning daan na mao nang gitawag og manipis. Karon mabaga na ang daan. Halapad na di na nipis. Tarang mga workers ay standby. Niudto sa taon kay ting paniudto karon vlog. Ana ni padung na ta ni vlog ha. Ay mag-una murag na to nga. Paano mo sa vlog kay
Naisinyas nga maguna sila. Na siguro Mga to pulisya. gi Ay, kuan to mo. na siguro to Politiko tinga ito. gi kursid sana kanang konsultihan ba sana di konsulti ano man na kanang siya na na Ay. aray na no konsulti ano bang kung sa'yo pa na sila Assistant. Yes. o gi-assistan na nga Ay, mga, gi-assist. mga politiko. Di, Aside from that. aside from that, Tagalog. Aside from- Tinigalog. aside sa assist. Video dito, okay. Pati ng lauma. Laom na kini ni Dapita vlog. Ano rin din ang tawag yung laom-laom na yun na siya Dapita di vlog. Kana din na. Isap na kami na og vlog. Ay, lumpag na upa, oy. Ban. Maatras pa inuning. Ay, ato na lang ta dito mag-video sa kuan. Kung diri mo, atras pa nun mo. Ihasa isawa na og vlog. Sorry kay vlog ako asawa ihas vlog ha. Di ko niya patanaon dia vlog. Iana dito ko. Ana dito. Iana dito ituwa dito ba. Ituwa. Asa dito ilang manoy? Palayo pa kita oy. Kani mao. Mao na din ha. Hindi ha. O tanaw sa diya pa. Talawang kayo. Kani vlog din na gini matras vlog. Ari na dari vlog may para kita gyud mo sa di kalaw nga din ni vlog ha. Kito ang tamo. Kita ganin nyo ang different kinds of picture blood. Tarong nga. Kaya vlog, pananin na naman terus. Dala oh. Ah. Apa? Vamos sira vlog. Laom na. Nanay mga sa una mga matagat na sa una. Sujud ang laundry sa una. Kaya grabe yun ni siya ka laundry. Sujud na rin. Ha? Vlog. Sige vlog. Bye-bye vlog. Tapay lang ako mga kakigol. Tuon pag yun nato itong mga laom-laom gamay ha. Sige, ato sa ning i-off mga kakigol para di ta mahutan og oras sa ato ang pag-video. Mga kakigol, na ining party nga laom na kayo diri sa amuang giagian karon sa manipis. Sa una gyud mga kakigol. Portig yung agipot king daan din kay karon bitaha-bitaha lang kay gipalapda ni Mayor Samsam Gulyas ang daan nato diri. Mao ni karon din andito at bang kakigol kanang bukira diha mao ni tawag niya Bukawi. Dong. Bukawi ya Dapita sa basta padung na dito Bukawi. Anong mga bukira diha. Drama sa mi diha bata pa ko nga edad ako nga 11, 12. Ya Dapita. Kuyo ko sa akong papa. O ito yung nagtublo na ko aning drama-drama. So padayon ta mga kakigol. Tumaw na ha. Nawar ko rin nyo. Laom na kaya din na mga kakigol. Nalapita laom na na. Laom ko tayo. Makawayan makita pero mailhan ko na ito nga laom-laom na din na. Bay-bay yung mga tagak nga sakyanan sa unang nga mga autobus diri dagko mga CBC liners mga ito yung uso din o na nga sige padayon ta mga kakigol. Hi guys, hi vlog. O na din si vlog ang Barangay Haklupan vlog. Layo pa ta vlog ha. Buta ta sa Barangay Haklupan. Sunod na yung Barangay Haklupan Kampo 4, Kampo 5, Kampo 6 dayon. Barangay Hall. Barangay Hall sa Haklupan man. Mga ni siya din yung mga vlog. Sige vlog ha. Bye bye. Videohan niyo. Hey guys, mau ni usa sa mga mukbangan na din guys.
Lami kay mukbang diri kay dahil mga Bisaya manok guys. Dili dito mga Diri mo na ini. Hmm. Pero ato pag miss babaw gamay guys kay vlog ato may babaw gamay vlog kay mas ganahan ko dito vlog kay bro. Laom gyud kay dito vlog. Pindot kay vlog ba? Ang hangin presko kayo. Sabutan karon vlog nga habagat. Sige, bye-bye vlog ha. Okay. Hi vlog. Welcome to my guys. Mo ni ning manipis Barangay Hall. Barangay Hall. Oh, mo na ni Okay. vlog. Kita niyo vlog, basa ba niyo vlog? Mo na manipis Barangay Hall. Padung nagyutas campus size vlog. O campus 5 ni dinhi vlog. Wala gamay campus size na. Off na ko. Hey guys, hi vlog. Abot ta vlog. Ay napita vlog. Di kayo makita diri vlog da. Morning am lom kilaw man kana diha vlog di na napita. Diha to nanaga ng mga tulisan nga nangambak diha wakit kay nasangit tres mga guod na mamatay taon tulo ka buok. Di ada pita na baho una nakitaan kay nagtuo man ang mga pulis nga nakaikyas na. Pero paglayat nila nangasangit ra sila sa mga guod diha og nahurot gid sila ka mga baho gid taon pero kuan lang ha sa mga nangaon nga nagtan-aw ron. Di ada pita. Kajot guys ha. Vlog kajot vlog. Ay, vlog. Maon sa mig vlog ha. Namiss ka na ni. Guys. Namiss ka na ni tatay. Kung bakit rin. Dali, mga kakigol. Maon ta ninyo. Dali. Nabiro sa kanana ni tatay. Vlog na kanana ni tatay. May kayo mga Bisaya manok dire ang ilang recipe din yung mga specialty ni tatay kanina. Litson manok, sinabawang manok Bisaya, sinugbang bangus, sinugbang baboy, syai sa baboy. Wow, kalami. Lumpia Shanghai, siumay, batsoy, buko juice, uguban pa. Mau di si tatay. Hi. May ayong buntag niyo diha. Tatay, ablik sa tatay. Nanay Delia. Tatay, ablik. Miling day. Tatay miling. Ane, padong mi diri. Soroy gitaon mi. Nagtite mo doha ha? Soroy. Oh. Ay, dog. Kaya mo ninatan manok na. Manok nila. Home. Mau ni. Tatay. Kuan akong gyari tay katong imong linatang manok. Biara dia. Ya siya tay na pa. Kuha na lang. Hutan. Ano marot? Tama. Ha? Kay panig. Ng atay. Atay ba ba? Oh, da. Oh ne, linatang manok ko Bisaya. Oo, tari ba atay? Kadabis. Sige tay. Okay. Mauri ni din guys, ang kinang tumya na yun sa campus size. Ano din ni? Hoy, sir. Hoy dong, mayong buntag diha dong. Udto na day hapon na. Oh, ga-vlog ko kay. Oh. Eh, mauni kina luma na gyud ni dapita guys. Sa ilang istorya din mangingay kayong mga sa unang panahon. Mauni din Anhi ko na sa ilar na may istorya ha, wala kay bao nga anhi ko na magian ang barko na Maria Cacao sa una. Kay kani ko no din ni sapa nga lawom kayo.
Butang kay bao ilahar ng istorya. Mabukbang sa tagay, gutom na kayo. Oh. Ay hadapita eh. Para di hadapita nangambak tong mga tulisan kaning nay akasya. Siya ba na? Oh, mura. Mao gani. Oh, dinha. Layat sila dinha. Pagabot sa ubos wala kis mga pulis. Kaya nasangit di ay sa tuod nga matay. Pagkabaho na una pa hibawaan nga dinha day silang tulo. Mao na. So ana lang mukbang sa ta, mukbang. Ano yung mukbang rin? Bisaya nga. Saan na doon? Litson? Litsong Bisaya. Litson Bisaya. Ay, the best kayo. Mukbang, mukbang. Hey, bibi. Mga gwapa, oh. Mga apo ni tatay. Mga apo ni tatay, ma'am. Manuroy gili mo diri. Pangitaan nga tanang taon diri, ha? Kay miling rin na diri. O ato ang yang mga anak ko nga kuan. Mga apo. O kung mari mong kampo ay dong. Ay nga ono, ang hapit gyud diri kay dami masudan diri tatay gud. Pero buyag lang. Labi nagdapat to siya ay og kuan. Asa inyo dong? Sa Lutupan na mo. lutupan. Lutupan na sad. Di ba? Kami. Rator kay diri lami kayo. Spring Park. Tamis kay manok Bisaya diri. Pero buyag lang. Sige, mga brad, mukbang sabi diri. Diyan. Sakul. Ay, iblisa. Ay vlog. Maong sa vlog. Maong ta. Okay. Bless the food. God and the Holy Spirit in the house of words. Thank you, which we are about to see. From the bountiful Christ, I will go. Tay? Giluto to din ako mga antay og mga kuan. Gilang tayo. Lutuan lang to day. Oh. Kaya ato itong bukbangon gyapon. Ay, black. Mao ta. Luto mo kami. Okay. Pani, black. Bisaya nga. Masama no? Wow. Mahal po. Ayaw mo na pa. Abang. Ang tanya niyo, bro? Bro? Dali. Kain tayo. Kain tayo, no? Ano kayo? The best. Good na mao? Ha? Good na mao? Wala oh. Yung mga lamig ng tatay dari. Ano yun? Yung manok Bisaya. Higop tag sabaw. Guys, vlog. Vlog. Ato sa ang vlog. Ano tatong man-made Paris, hindi pwede man-made Paris. Man-made Paris. Kasi mga kananan dito. Ako malahan doon kaya. Takto timpla manok na. Nagagiyot ka pa. Nagagiyot ka. Mo vlog.
Tuyok-tuyok. Nga. Ganito ang luming tatay, wadubong patay sa manok. Yeah, gamay lang time gamay lang gets ato sa pangon gets ha.